basta ang maminaw ug magtuon, makakatuon. Kini si Teacher Ellen, kaninyo naghinam-hinam na nga magtudlo. Aron walay mga bata nga mabiyaan sa mga pagtuon. Ang mga bata nga kugihan magtuon, taas ang puruhan nga mamahimong malampuson. Maayong adlaw mga bata, magtuon na usab kita sa atong mga pagtulungan. Andam na ba kamo? Kung andam na, iandam ang inyong mga lapis ug papel. Aron kung duna kitay mga buluhaton ato kining mabuhat. Sige, mga bata, tunan nato karon ang tunan nato karon ang pag-ila sa mga pulong nga nagulagway sa temperatura ug pagbati. Sige daw. Mga pulong nga nagulagway kung sa Ingles gitawag kini og adjectives. No? Pulong nga nagulagway sa temperatura ug pagbati. Mao kini ang atong mga katuyuan sa atong mga pagtuon karon. Una, mailhan ang mga pulong nga nagulagway sa temperatura ug pagbati. Ikaduha, makahatag og mga pananglitan sa mga pulong nga nagulagway sa temperatura ug pagbati. Ang ikatulo, gamit ang mga ungway o mga adjectives nga magamit nato kini sa paghimo og mga kapahayag o pugpugong. Sige. Karon, ang atong pagabuhaton, maghimo kitag mga hugpulong sa atong mga nakit-an nga mga hulagway. Sige. Unya, atong pangitaon ang mga pulong nga nagulagway sa temperatura. Una kita magpadayon, ato usang hibaluan nga ang temperatura mauhang kainiton ug kabugnawon sa palibot kun sa usa ka kabugnawon ug kainiton sa usa ka butang. Sige. Ania ang unang hugpulong sa atong unang hulagway. Init ang palibot sa kwarto. Hain sa mga pulong nga naa sa atong kapahayag ang nagulagway sa temperatura. Ang tubag, init. Ang init nagulagway sa kainiton sa palibot sa kwarto. Sa kini, nagulagway sa temperatura sa palibot sa kwarto. Ikaduha nga hulagway, unsa man ang inyong nakita? Unsa kaha ang temperatura? Unsaon kaha nato paghulagway ang temperatura sa palibot niya na? Ania ang atong nahimo nga mga hugpulong kung pahayag. Bugnaw ang hangin sa gawas. Unsa man ang pulong nga nagulagway sa temperatura? Ang pulong nga bugnaw. Ikatulo, tan-awa ka na unsa man ang imong paghulagway sa temperatura sa maong butang. Ania ang pulong nga atong nahimo. Ang kape kay init higupon kun gaaso-aso. Ang kape kay init higupon kun gaaso-aso. Hain man ang pulong nga nagulagway sa temperatura, ang pulong nga init. Sige.
Ato nang naila ang mga pulong nga nagkulagway sa temperatura. Unsa ba ang temperatura? Ang temperatura mao ang kainiton o kabugnawon nga ato mabati. No, kung mo dapat kini sa atong panit. Ha? Mabati kini nato kung atong hikapon. Kung ang usa ka butang nga modapat sa atong panit, unsaon kini nato sa paghulagway ang iyang temperatura. Ang mga pulong nga naghulagway sa temperatura kay ang mga mosunod. Init, bugnaw, igang, alingiing, alimuot. O kana ang mga pulong nga naghulagway sa kabugnawon o kainiton sa mga butang o sa atong palibot. Karon atong tun-an. Magtuon kita sa mga pulong nga naghulagway sa pagbati. Sa man kining pagbati. Unsa man ang imong gibati karon? Ha? Tan-awon nato ang mga hulagway nga atong nakita dinhi. Okay, unang hulagway. Ang bata nga mahadlokon ni tago sa kwarto. Unsa man ang pagbati sa bata? Ha? Nakita nato ang pulong nga dunay linya. Mahadlokon. Ang pulong nga mahadlokon naghulagway kini sa pagbati sa usa ka tawo. Sama sa gibati sa pagbati sa bata nga atong nakita sa hulagway. Sa ganito mga bata, mga pulong nga naghulagway sa pagbati sa bata kay pulong nga mahadlokon. Ikaduha nga hulagway. Sama ang atong nakita. Malipayon ang batang lalaki. Ang pulong nga dunay linya kay ang pulong nga malipayon. Ang pulong nga malipayon naghulagway sa pagbati sa batang lalaki nga atong nakitaan. Okay. Sunod, tan-awa ang sunod nga hulagway. Si Perla masuk-anon nga ni atubang sa iyang silingan. Si Perla masuk-anon nga ni atubang sa iyang silingan. Karon mga bata, giunsa nato paghulagway si Perla nga atong nakita dinha sa iyang hulagway? Sakto. Masuk-anon. Ang gibati karon, ang pagbati karon ni Perla kay masuk-anon. Nakita nato kini sa iyang hulagway karon. Busa ang mga pulong nga naghulagway sa pagbati nga atong nakita dinhi nga mga pananglitan kay mahadlokon, malipayon ug masuk-anon. Mao kana ang mga pulong nga naghulagway sa pagbati. Kaganina nakita na tun-an nato ang mga pulong nga naghulagway sa temperatura. Apan karon mao na usab kini ang pulong nga naghulagway sa pagbati. Baliko nato ang mga pulong nga naghulagway sa pagbati mao ang pulong nga mahadlokon, malipayon, masuk-anon. Mao kana ang pipila sa mga halimbawa o pananglitan sa mga pulong na naghulagway sa pagbati. Unsa ba ang pagbati o gibati? Okay.
Ang gibati mao ang atong bation nga nagagikan sa atong kasing-kasing. Ug una-una, mabati kini nato kung unsa ang atong nadunggan ug nakita. Okay, mabati kini nato ang atong pagbati. Mabati kini nato kung unsa ang atong nadunggan ug nakita. Unsaon nato kini paghulagway ang atong pagbati? Mao kini ang mga pulong nga naghulagway sa pagbati. Mao kini ang mga mosunod: masuk-anon, malipayon, mahadlukon, magul-anon, mingawunon, maisugon. Pipila lang kana sa mga pulong nga naghulagway sa atong pagbati. So, timan ininyo mga bata nga karon sa atong mga pagtulunan, nakatunan nato ang mga pulong nga naghulagway sa temperatura ug nakatunan na sad nato ang mga pulong nga naghulagway sa pagbati o atong gibati sa usa ka tawo. Pulong nga naghulagway sa temperatura o pagbati. Tanawon nato ang mga panaglitan. Unahon nato ang mga pulong nga naghulagway sa temperatura: init, bugnaw, igang, alimuot, alingiing, presko. Ug ang mga pulong nga naghulagway sa pagbati mao kini: malipayon, maisugon, masulugon, masuk-anon. Igrupo ang mga pungway o mga pulong nga naghulagway base sa panghulagway. Daw. Una. Okay, grupo sa mga pulong nga naghulagway sa temperatura o pagbati. Ani ang mga pulong: bugnaw, masulugon, asa kaha nahimutan kining bugnaw, temperatura o pagbati. Masulugon, temperatura kaha o pagbati. Isulat kini ninyo, i-grupo kini ninyo, linya kini ninyo base sa panghulagway. Alimuot, hain ka kini nahilinya, temperatura o pagbati. Malipayon, temperatura kaha kini o pagbati. Alingiing, pulong kaha kini nga naghulagway sa temperatura o pagbati. Mabalakon, sa kaha kini temperatura o pagbati. Mahadlukon, asa kaha kini nahimutang, kini sa temperatura o pagbati. Maisugon, igang, init. Ilinya ka na ninyo og isulat sa matag grupo sa mga panghulagway. Okay. Ang sunod nga bulungaton mao ang isulat ang sakto nga pungway o pulong nga naghulagway sa blanco. Tanawa ang mga hulagway o inyo kining ihulagway ang maong gibati o temperatura sa mga hulagway nga inyong nakita. Ang bata, blanco, kay nakadaog sa lumba. Sa kaha ang saktong pulong nga naghulagway nga ang angayan dinha o sakto para dinha.
Sulat kini sa bali. Ikaduhang hulagway. Nag-andam si mama og blanco nga sabaw. Tanawa ka ng sabaw, sa kaha ka na. Saon ka ng kana nimo paghulagway. Isulat ang saktong tubag sa blanco. Ikatulo, tanawa ang bata. Sa kaha. Ang iyang ang bata blank kay gibiyaan sa iyang mama. Sa kaha, ang saktong pungway o pulong nga naghulagway nga ngayon din. Ang bata blanco kay gibiyaan sa iyang mama. Sunod. Blanco ang ulo sa bata nga gihilantan. Sunod, ang nagdula ang mga bata sa blanco nga niebe. Sulatin ha ang sakto nga pungway o pulong nga nagulagway sa blanco. Sunod nga buluhaton. Isulat ang letrang T kung nagulagway sa temperatura. Ang gilinyahan nga pulong. Ug P kung ang pulong nga gilinyahan kay nagulagway kini sa pagbati. Isulat ang inyong tubag sa linya. Ang bata malipayon kay nakadaog sa lumba. Saka ang saktong tubag niini. Sulat ang letrang T kung temperatura o letrang T kung pagbati. Ikaduha, nag-andam si mama og init nga sabaw. Ang pulong nga dunay linya o pulong nga gilinyahan kay init. Sabak ini, temperatura o pagbati. Ikatulo, ang bata magulanon kay gibiyaan sa iyang mama. Ang pulong nga dunay linya o pulong nga gilinyahan kay magulanon. Ikaupat, bugnaw ang panahon karon. Ang pulong nga gilinyahan o ang pungway nga gilinyahan kay bugnaw. Ikalima, nagdula sila ilalong sa aliniing nga adlaw. Sige. Nahuman na kita sa atong mga buluhaton. Karon, anian na kita sa pagpamalandong o hinumduman ang tanan natong nakatunan. Unsa ba ang temperatura? Ang temperatura mao ang kainiton o kabugnawon nga atong mabati kung mo dapat kini sa atong panit. Mabati kini nato kung atong hitapon. Unsaon nato kini sa paghulagway? Ang mga pulong nga nagulagway sa temperatura kay ang mga musunod. Mao kini ang mga pananglitan. Init, unsa ba ang gibati o pagbati? Ang gibati mao ang atong bation nga nagagikan sa atong kasing-kasing ug una-una. Mabati kini nato kung unsa ang atong nakita ug nadunggan. Unsaon kini nato paghulagway? Ang mga pulong nga naghulagway sa pagbati kay ang mga musunod. Masukanon, malipayon, mahadlokon, magulanon, hingawunon, o maisugon. Pipila lang ka na sa mga pananglitan na atong lahat. Makahimo pa ka mong daghan pa niya. Karon,
ato nang ihatag ang mga tubag sa atong mga buluhaton. Inyo kining i-check kung tan-awon kung aduna kamoy mga nakuha nga dili sakto nga mga tubag, inyo kining i-correct o inyo kining tun-an ngano nga nagkamali o ngano nga mali o sayop ang inyong nahimong tubag. Sige daw. Una, sa lingon sa temperatura mao ang bugnaw, alingiing, igang, alimuot, ug init. Unsa usab ang lingon sa pagbati? Kini, masulubon, malipayon, mabalakon, mahadlokon, maisugon. Maisugon. Okay. Karon isulat ang sakto nga pungway sa blanco. Sige daw. Sa atong nakita, ang bata, malipayon kay nakadaog sa lumba. Kuha ba ninyo ang saktong tubag? Nag-andam si mama og init nga sabaw. Sakto. Ang bata, magulanon o masulubon kay gibiyaan sa iyang mama. Okay. Ini. Ang ulo sa bata nga gihilantan. Init ang ulo sa bata nga gihilantan. Nagdula ang mga bata sa bugnaw nga niebe. Kinsa man sa inyo ang nakakuha og saktong mga tubag, nagpasabot, kuha ninyo og nasabtan ang atong pagtulunan. Sunod, isulat ang letrang T kung naghulagway sa temperatura ug T kung pagbati. Okay, una, ang bata malipayon kay nakadaog sa lumba. Letrang T. Nag-andam si mama og init na sabaw. Letrang T. Ang bata magulanon kay gibiyaan sa iyang mama. Ang tubag, letrang T. Sa upat, bugnaw ang panahon karon. Ang tubag, letrang T. O ang ikalima, nagdula sila sa ilalom sa alingiing nga adlaw. Okay. Sige. Kung sakto o kung nakuha ninyo ang saktong mga tubag, nagpasabot nga duna gayud kamoy na katunan sa atong mga pagtulunan. Okay. So mga bata, hinaot unta sa atong mga pagtulunan at duna kamoy nakatunan. Bisan dinhi lamang sa video, makasiguro kita og masiguro nato ang atong kaugalingon nga nakakatun kita sa mga pagtudlo nga gipakita sa atong video. Naghinaot ko nga ang atong mga natun-an dili ninyo kini mahikalimtan aron sa mga panahon nga moadto na kamo sa sunod nga mga grado, aduna gayoy nakatunan ang matag usa. Mao lang kadto, ayaw kamo pag undang sa pagtanaw sa atong mga videos kay duna gayud kamoy mga makatunan. Pwede ninyo kini nga i-share, pwede ninyo kini nga ipakita sa inyong mga kahigalaan aron sila man usab makakatuon. Bye-bye!